O siguro na lang nga muhawa ta ni kalibutan nga wa pud tayo madala. Amen? Mao man ni ang tumong nato kay muhawa man tayo madala. Busa ang Biblia nang ingon kung may makaon kita og mainom o ikabisi igo na nga mga katagbaw kini nato. Amen? Igo na kung kontento na ta. Kuno sa may imong nahimutangan karon igsoon ayaw kasina sa imong silingan nga nahayahay na. Kay makasala ka sa Ginoo. Ayaw ikaguol ikaw na sa ubos ng kahintang sa imong silingan taas nilang kahintang. Ayaw ikumpara ang imong kabutang sa imong pagtuyo. Himo ang maghari ang kamalipayon o gugma sa imong pagkinabuhi nga nakadawat ka o sa imong kahintang karon. Kaya mo man ay hinungdan nga dunay competition sa usa-usa. Mamaligya ganing budbud ang silingan, mamaligya po na isang budbud. Di ba? Mula yung kinabuhi sa tao. Kung ang ganay buhato sa silingan mo, sa silingan. O matay sa kumari mo, himo man sa ito, ayaw pa i-complete ang imong kinabuhi. Pasalamati ang Ginoo. Napit ang panuntiyon nga, bahala daw saging ang ilang igaon, basta labing ilang kami niyoon. Tinood din mag-unsa man na puno ka sa mga kwarta pati gubuta. May paiway kwarta, may labing pa. Kaya di maguna mo'y dayon. First night sa ato ang program, first night. First day ay katong pagkinabuhi sa katawhan sa Ginoo. Mao na usa nato nga pamalandungan sa ato kinabuhi igsuon. Tungod kay kining atong pag-alagad hangtod kini sa katapusan buntog sa atong kinabuhi. Hangtod kini kano sa atatawgon sa Ginoo. Busa kay wa man ta mahibalo kano sa ata matapos nini kalibutana magandam ta. Kano sa pabawa kita mohatag panahon sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios ay na ba o pantay na ang ating mga paa? Wala ng oras, wala ng panahon. Dayo sa katao, sabihan mo na ako, sa ilanon nga tinuod nga nahitabo sa kinabuhi. Tinuod na sa ilanon, pero doon kalabigitan sa atong pagkinabuhi karon. Ngayon na nako, pray. Panahon pagyaron sa pag-alaga. Ako rin tao nga hilagtanon, sutian mo na ako, ikasapaan ko sa akong kapikas, nga daw hilabot ko sa isang katao. Kaya giinan man ako, personal pray. Panahon para sa pag-alaga. Kayo, loya na tao, anay panahon. Sa pag-alagad lang mo pray. Kaya kung nangalagad ko sa Ginoo, kanunay. Mga igsuon, wala damping pila kabulan, doon na siya ibati sa lawas. Sa dihang naluya na siya, iagak siya sa iyang mga anak. Siyempre mo alagad ako sa Ginoo, gatulo ang luha. Ako pag kay, sa pagkatinuod, ako pong matagrabe pagkasensitibo kayo, hitulog po ng luha. Nga nang sensitibo kayo kung mata, tungod kay doon ako ipagbati nga Diyos nun. Magtanaw na ganin ko ka ng mga salida nga mulagi, gitamas-tamasan na nang nakita na ko na. Gabahan ako luha, katawan ko sa akong asawa. Anak ko kadali mahina. Pero tingala ko, grabe kinabutig-ahat kasi sa una. Purtig yung, sila pasagoy nga tao. Kanang bagtik o utok o kasing-kasing. Pero kung magtanaw lang galing kung manay magluha po dahil ako mata. Katong tao, doon ako kumpare. Pray mo alagad ako sa Ginoo. Pagsunod bulan, di naging sa talakaw. Nga atol na yun nga wala naging ang pamilya. Gahilak siya. Pangutaan na siya sa pamilya. Nanong gahilak mga tayo? Jesus mga anak. Sa iskip ako, huwag yung kong mga lagad. Karoon gusto na din kong mga lagad. Pilit na din kong makahimo. Tinuod na ang sugilanon. Hangtod, wala dapat pila ka simana na matay siya. So diyan na ako nakita na mismo ako nag-istorya.
Busa kitang mga obispo, kitang mga pari, mga diakono, mga pastor, kitang mga haligi sa panimalay, na sa kamot nakasalalay ang paghagit sa atong mga sako. Na nato ang katumon. Aron ang tao makabuka, makamata sa taas niya nga pagtiyo, pagkahinanong diha sa pagkinabuhi ng matarong. Atong katungdanan, ang amahan mo na iiwag sa iyang pamilya. So naamoy katungod, oy mga anak, mga lagat ta, dili na to pasagdan sila nga dula lang diha, nag-ML, nag-pupo, di ba? Naanak mga dula diha, mga games, ato binaman, udangin nyo na mga lagat ta sa Ginoo. Exercise man nato yung pagpangalagan sa Ginoo. Mga igsoon. Di na to pasagdan. Mga magbalangtay sa katawhan. Kita mo yun nga, musugod na tao, dili sila mo ulit. Ato silang katuon. Ato ng katungdanan. Tanawan ninyo sa Jesus sa Juan. Wala ang usang karnero. Ang nabintay na ibigidaan. Iyang iadto ang usang karnero nga nasalaag. Mauna yung atong mga katungdanan isip. Mga salugoon sa Diyos. Sa Ezekiel 3:17. Yan ang Diyos ngadto sa 19. Anak sa tao, himuon ko ikaw mabalantay sa katawhang Israel. Himuon kang magbalantay sa katawhan. O ako, magahimog pa si daan, pinagi ka ni mga ato kanila. Aron ang usa ka tawo makasasala. Alang sa usa ka tawo makasasala. Apan kung dili ka makahimo pagpasidaan, di ka mabuhat. Di mo pasidaan kung tawo makasasala. Ang mga tao mamatay sa iyang sala o ang iyang dugo pagkapaningon ko diha sa imong kamot. Amen? Nakasalalay sa atong kamot ang dugo sa usa ka tawo makasasala. Kung di mo mapasidaan, paningan ka. O yan narapay batasan sa mga alagad sa Ginoo, bahala, dali na lang mamalik simbahan. Bahala na. Gaan bitaw dumalahon ng gamay ng tao, nung magdaghan niya ng kapadungon. Maunay kamisyon sa atong magkamay ng pusod sa kinabuhi. Amen? Kaya sa mga alagad, gimisyon ang atong abilidad kung takos patawag angay sa maong mga katungdanan. Sa kabuling nga lubi, di magitanan tagak magilang buang. Di ba di magitanan kino, o bitanan di pangupras na magilubi din eh. Di ko mo to, o di makinog din ninyo uyog-uyogon na panisod ugwa ba. Tinood, dili. Tinood, uyogon yung pagbilik man makino. Ay, abay, walay labot sa bukak kay wak na'y unod. Maunay atong abilidad. Pero kung matod pa sa Ginoo, kung ikaw lang kapasidaan sa usa ka tawo makasasala o dili mo biya sa mga sala, mamatay ang mga makasasala o maluwas mo ang imong kaugalingon. Amen? Nindot kayo. Katupong tao nga matarong, magulat sa pagkamatarong, wala mo pa sila balik. Pagkamatay sa taong matarong, kargo di hapon mo ang sala sa taong namatay. Na matarong, wala mo rin na. Namubalik sa pagkadautan. Naimingunta sa atong mga kaigsoon. Aktibo man to, very active member man to, bonified member sa Church of Body of Christ, karong di naman. Doon ay problema. Wala mo mahusay, wala mo makaunseling. Ang pinaka-importante, counseling yun. Sayot man ta, dili yun perfecto. Walay perfecto ang tao. Wala. Kung na may karapasan, Brad, pare, ugas ako sa'yo, magpasaylo ako, mga managitulog ni Jesus, nung magpinasaylo ay mo ang masakit. Mo pinay pinaka-importante, mo na misyon sa kinabuhi sa tao.
aron unay usa na mapakyas kay tuyo na sa Ginoo. Padili siya gusto nga dunay usa mawala sa iyang mga katawan kundi ang tanan makakabuot unta sa paghinusol. Amen. Makarekolekta. Unay pinaka-importante kayo mga igsoon. Dahil sa atong pag-alagad, di ta maglinigoy, dahil sa atong pagpanudlo, gugita na nagbaton sa kaalam sa Ginoo, sabi na sa atong mga bagoong mga ministro, na kinahanglan kayo ninyo, dili lang nga mga tapat ang hugot ninyong pag-ampo sa Ginoo o makasugakot kamo sa mga palasaanon na inyong isagubang. Kay ang tanan nga mga kalasakit ni Kristo sa unang panahon din sa iglesia nga mao niyang lawas, wa pa mahuman. Dahil ipasaan na ni Apostol Pablo, di ba? Kanunay maginaton ng balik-balikot atong sa aton. Kung yung kanunay nagpasakot tanin ng iglesia sa atong Ginoong Jesucristo, kaya ibutang mo itong Apostol Pablo, sa din namatay siya, pasano na po nato ni. So, unsa may sa putanan sa atong pagkamay na tusod, kamatayon. Pero human sa kamatayon, yung si Jesus, sa kinsa atong mawalan sa mahatlong kakawalan sa kinabuhi, mawala niya kini sa dayon, apan bisan kinsa katong kawalan sa kinabuhi, tungod, ug alang sa Ginoo, magbawi niya kini pag-usap. Amen? Muna'y buhing garantiya, igsuon sa atong pagpaningkamot, kapakyasan man ang mabutang kalibutana o kakawangan ng ang tanan, matod pa ni Salomon, apan ang mabutang ato sa langit, walay pagkapakyas. Busa ako pag-aingon kaninyo, ang alaw itong espirituhanon na mensahe sa awit nga, walay pagkapakyas ang Diyos. Amen? Amen. Busa din kabuntagon, walay kapakyasan atong maangkon, kung hugot o matinod-anon trastong pag-alagad, mahimutang maayong alagad, maayong amahan, dili na abahan sa panimalayang disrutan diha sa unang pagbasa, kung dili amahan diha sa pagtuo, may ginumala yung mga anak nga wala sila mga bugnaw o maluya sa ilang pagkinabuhi sama ro sa sa atong panimalayang ayaw na dumala ang atong mga anak. Amen? Hallelujah! Dili kabuntagon, kay mabukra man ang atong mensahe karon tungod sa maaduna pa kitay mga buluhaton. Ako magaingon kaninyo nga ang pulong sa Ginoo buhin kini nagalihok gamanan o kahit pa sa espada ko ay sulap tugkad kini sa nauna as kinayukan sa bukod sa tao o sinatik sa una-una o kasing-kasing sa tao o sa pananaw sa Dios walay mabutang nga malilom sa mga mata ko dili dayang sa mga mata niya. Ang Dios sa kalinaw mga panalangin sa mga sa kanato sa ngalan ni Kristo Jesus.